Sa buntag nga bugat kang imong pamati, murag kalibutan gusog mo'y muhatag og pilde. Apan sa sulod sa imong kasing-kasing na itingog nga nagaingon padayon. Ayaw kalimti imong tinguha ug tinguog. Ang dalan dili pirmi hayag ug malinawon. Usahay puno sa kasakit ug kalibog na naglatagaw. Apan bisan paana ayaw kalimti imong rason. Ngano nga nagsugod ka, ngano nga naa kay gipangandoy nga buhaton. Ang kahaponan nga puno sa kapapyasan o hilak. Maoy nagtudlo nimo unsa kon pagbarog ug paglakaw balik. Bisan pagmurag walay maminaw sa imong tingog. Inumdumi nga ang tinuod nga kusog gikan sa imong dughan nga bugos. Ayaw tugoting nga kahadlok mo pahilom sa imong damgo. Kayang kahayag naghulat ra sa luyo sa mga anino. Bisan kapoy na, bisan gusto na mo uno. Gunit lang gihapon, ayaw pasagdi ang imo kaugmaon. Gunit lang ayaw buhi, bisan kapoy na ang kamot. Bisan ang dalan lisod, padayon lang. Bisan og gubot, gunit lang ayaw palonga ang imong sulod nga tinguha. Kayang kalampusan mo abot ra sa tagdang panahon. Dili dali pero tinuod nga paagi sa paningkamot na dula. Gunit lang bisan pag ang kalibutan murag bugat kaayo. Bisan ang mga pagsulay mo abot nga murag dili na kaya. Gunit lang ayaw kalimti ang imong paglaom. Kayang damgo nga tinuod, dili jud mapukan sa panahon. Kung ang imong mga lakang murag hinayog kulang, ug ang imong mga plano murag walay klarong dalang. Hinumdumi nga ang tanan nagsugod sa gamay, ug ang pusog sa tao makita sa iyang pagbarog bisan waysay. Ang mga higayon nga imong giila nga kapakyasan, maudi ay nagtudlo nimo sa sakto nga direksyon. Busa ayaw kahadlok sa pag-usab ug pagsugod balik kay ang kalampusan